DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Magkakasama dari napuntas may Barangay Wilfredo Aquino, Agdao District, Ciudad sa Davao. Kay Burag Dunay, panlayo din nga perting kusugan, naglalug-lug ang DXDC aran ni Davao. Atong atuon, kinsa ka aning panimalay? Ayaw! Ayaw! Tatay! Si tatay mga kasama, imuhag ina ni Bagay tayo nung naglanog-lanog ang DXDC aran ni Davao. Sa may pangalan na to tayo? Tomas B. Moring Sr. Pilang edad na ni Tatay Tomas? 78, sir. Tatay, pilang naman yung natuig na minaw sa DXDC aran ni Davao? Pati sa Dugan, may kayo sa Dugan. sa una pa nga. Ulitaw pa ko. Yan nga, maminaw mo pugas DXDC kung sa mga mong ganahan ng mga programa, kisa mga mong ganahan ng mga announcer. Ang ganahan ako sa business ay kanang mga programa sa balita, tapos drama, o ka mga announcer yun, Ma'am Sir Miral, ikaw si Bernard Pantaleon, at si Pastor Leo Kasilingan sa akong anak sa Rosalina Village, sir. Kanyang to, kung Kanyang to. Okay, di na ta maglangan na mga kasama. Yan ang atong hatag na palipay nga ito ka nga Tatay Tomas. Bisan to, nung naglanog-lanog tayo mong radyo ko ganina, tagaan pa yun ka na kung pag-o nga radio o radyo para sa. Daghan salamat, sir. Okay, gawas yan ng radyo, Tatay. Kini mo'y makabusog sa tiyan. Lechon manok, Tatay. Salamat Onya, kayong gapon, sir. para Salamat. na pantulak, Tatay, atong dungagan og pantulak na bugnaw kayo nga soft drinks. O gapon, salamat Salamat, kayo sir. sa istasyon sa DXDC. Okay, salamat kay Tatay. Pero last Tatay, para natay remembrance, dawata ang ato ang DXDC souvenir shirt. Okay, salamat kayo. Live gagikan diri mga kasama sa may Barangay Wilfredo Agdao, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Tatsuman na Bernard Pantaleon. Tatak Aramen. DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.